Ay, ako kapit yung artist. Kasi kagikan ni nag-arawan lagi ko. Bukid yung kolektahon ko doon. Ay, dito ka nag-arawan ka? Oo. Asa man ang gikolekta nimo? Ito mga sinsilyo ra ko. Tag-dos lang kuha lang ko. Ah, okay. Lang ba? Ako kapoy kinapa ko i-deliver karon ulay. Kasi kagikan. May magpa-deliver si Nina karon, Lady. Dili ra maka-ana. Una mo gumisudaan manulo kog baki unya. Ani padayon. Okay na na. Ay, gihanga ko dai tulo ka buntod akong gilakaw niya napay unom ka sa pa. Bado nagbakang-bakang ka. Sakit ka konti ilagi gagapoy jud ko Lady B. Ay, na suot. Ha? Ang buot trip ra pud nako. Louis Vuitton ug Mickey Mouse. Okay na, gwapa man ka. Gani. Ay, asa ta matlong ron? Ay ba. Gusto ko magpakuan. Ay kanto na uto, malakay na siguro ta. Ha? Kita mo na? Ang padulong diri? Asa man? Ay, sus katong kumare. Sisi! Naka-sexy na ba ang niya, uy? Uy, ganahan ko makasugot mo si Ising ba kay ka nang sexy na, nanay boobs. Pero na kay tiil, hamis. Ay, ha? Hamis? Hamis, sabisan ko sa iya. Hindi mo sa picture na siguro. Usahay. Yung pagbuwan, panahon sa dulita yung dulad ka ayo. Sige, tulo ka si Ising, day. Kaya siya. Si Ising, pag makalitan mo, di ka ganahan. Pero tutuki na. Ikaw lalaki, day. Kabuang ka. Bagay po, daghan mo naibog siya mga lalaki. Oo. Tulo? Tulo. No, tulo mo, chismis, pero ako di ko mo itong chismis, pero kan mo tuo ko kung tulo ba. Tulo si Sig! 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 Uy! Ano sa diri sa kagikan? Sintir, sa sintir. Sintir? Sintir. Ano ka sintir? Ano ka sintir? Ano, kailain akong ano bang? Kung sali ka? Lain akong naong. Tapos akong naglisod ko ginhawa. Kadali na sa'yo, lain mong naong? Kadugay-dugay mong daladala na? Di ko pilit karon akong naong bro. Lainan jud ko magtanong sa amin niya. Bro, sikog maglisod ko ginhawa. Ay basig na kuan ka. Ako ang siguro sa bro. Ay panuhot lang na panuhot. Dili siya panuhot kuan may karon uso bagong sakit-sakit karon si. Wala pa ba inaayo akong tuto bisig mauni ang ano ba, mauni ang dahilan. Ikaw no mubang bigla kay siya. Di makainani medyo gipada ko medyo ako pero bisig mauni siya ang dahilan mo naglisod ko ginhawa. Siguro po napadughan ka duha ray pagbuhat kan tuluman na. Ha? Duharan ako, duhara ko. Yan ang naong. Ay, dahil naong. Naong, palitan ako. Asa naglain ang imong naong? Oo, mugin ato ko sa sinter. Sa sinter? Asa mo rasin ka dapit? Sa barangay sinter. Ay, ito. Asa di ay dapit? Ito sa ano, sa iyong silingan ba? May mato kay Lipo. Sige, silingan. Adi lang mga inana. Libre lang, sikreto lang na. Kuhan siya na, connected siya sa BH. W? BHW? Sa gika na sa DOH dati. Oo. Nga kung nakabalo dito siya mga sakit-sakit. Kabalo na siya. Mga nga symptoms sa mga sakit ang naong niya. Sakit. Magdili ko ginawa ko. Expert kaayo. Expert. Awang naong niya karon. Dito kagikan. Ay, dito kagikan? Kagikan. Kanawa, sa may resulta. Ay, diba, ginanta ka dito na siguro siya. Kako to siya kay sa NASA to siya nagtrabaho sa NASA. Okay, gusto na ko ba ang kabisig akaning mo na siguro ni ang symptoms ba nga nagising ko ginawa na mo na siguro ni. Dapat ipatis na to na ipatis. Uso nga teaspoon. Ay wala, man mag-taste ang kuan. Ang espilahan. Hilay-hilay nga espilahan ka nang pang sa mga sanawong ba na. Sa taste. Drug taste? Dili lang ikabi pakpak ni uy. Asa na snap taste. Snap taste. Snap taste. Oh, snap taste. Ay, snap taste na to na. Snap dahil ito. Snap this. Snap this. Wala mo dapat pag-snap mo. Okay ni kayo ito. Okay siya. Perfect kaya na. Si Kuanto, si Waray. Waray ang ating. Kailan mo ka na Waray? Kailan ko Waray? Wala, si Mindar man ako nahibalaan. Ay, Mindar ito. Sismusa man din ni. Sismusa. Tapos si Minda. Si Minda. Si Minda dito. Sorry. Wala mo ka basta sa script di ay. Sismusa man din ni nakalimot ko. Ubani ko na Minda. Kaya nag-dismute ko ginawa. Si Minda to, si Minda. Tara. Pero okay naman kasi mo dito tala Minda. Ayaw kay duko. Ayaw kay duko yung mataga pala ng padulong na Minda. Ay, nawala. No, ano lang ka. Ya si Minda lay bahala ana sa yang snap kiss. Inalong gyud pag ano nya lakaw ka padulong dito ana. Para sa asa na snap kiss. Basta marang wala mawala hindi mawala. Oh, okay na. Huwag na inipilit manggod na balibo. Ay, laka. Ang tutunlad kay murag katul-katul kay murag na inipilit balibo. Kana siya magi na nga pagod. Ha? Magi nga pagod. Dili ang sulti sobra manggod ka dako akong naumtanan. Ay, Diyos ko Lord. Mo nipilit ang buhok. Naka ng buhok ayo jud na ilabay ha. Kung makuha nimo kay pwede na siya i-dental floss. Oh, pero gamiton pinang wala na kuto sa area. Dako mo gaya akong yung gikaon ka nang ang kadako niya na interno ang buhok. Bastos din. Uy, dili man gud bastos, mais ba? Nagkaon kong mais. Nalagay ko utok mo. Tara dito ibas nagtis ka na mo. Ana lang patakan ko studio. Oh, wala ko ina na. Ana lang jud. Kapoy mo gud mo ginani pero. Ana lang jud ka. Okay na na. Ana lang.
Nasaka. Ayo. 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 Ay, papabugat ko. Ayo. Ayo. Oh, dili lahi minda. Dili minda. Ayo. Ayo nang minda. Minda katong gubag nang. Oh, nakalaban na mo kinini. Di okay na magkabati mo ron kasi na may sayang kabalo kung saan napagkuhan sa imong now. Ina ta silingan imong makaayo. Ayo. Nalong tamo gayo. Ayo dayon ta sing sayo ka dun tay. Ayo abot away lagi na basi para gigaan na pug kuan na. Sing upat ka bundo na tong giagian makaabot ra ta diri. Kapoy may baktas na na. Ayo. Ayo. Di ka na lang gagitan lagi. Sing portahan na sing. Portahan na. Ayo. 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 Ayo daw. Minda. Uy nang uy sa sulod. Dili na dito ko sulod na po sila. Pasyente na. Ay pasyente dahil lahi mo di sulod mo. Kwarta na pud na. Lingkod mo din lingkod. Mindan. Ay, ikaw rin nasing. Oo. Ano man? Sumisising ko. Ano naglisod ko ginhawa. Lingkod sa, O lingkod ra kay kuan no. Lingkod ya ang lingkod nga. napamagpoy pasyente, ulat ng saha. Ay, wala si ano mo yun? Mamili sila. Lumha TV. Ay, sino? Sino TV yung si Kuan? Kobe Bryant TV. Ay, oo. Ang isa TV. Dili ko dong. Namutong na siya sakit. Usang may kuan mo ay 78. Patambal. Ang dali ra na, hampuli lang ng kamunggay ha. Ba, sige, moro na. Ikaw, Ikaw ay sakit mo sir. Basta sila magatambal walay yung salo. kwarta. Walay Ang kwarta. gila, Kwarta daw. Dali ra na. Gusto kay buhaton niya para makakwarta siya. Di siya sa Gcash. Ay, mabati ka na. Dali kayo na. Ikaw si Bang daw dara. Ay, abi na ko na. Abi Sa ko mga gitso sa sa. siya dira uy. Kasi yung kasyon. Nagpahuway ko eh. Assistant ako. Ay, sisa di, abi na ko. Nanay pasyente ma'am. Una ang ino. Dili kasi gibating mo. Naglisod ko ginhawa. Hala. Hala symptoms na. Infection siguro. Nakala na kayo. Dok! Yung symptoms, ganyan, dahil patutoy ko sa Thailand, mga naglisod ko ginawa. Bantog di ay. Idakot na kayo pa na ko. Dibusa ba sa pamigi pabatiin mo? But ako nga, wati. Given man na sa man. Ako, kuan, lagi akong tutundag, karat-karat. Oh my gosh, dog! Symptoms Dali na kayo nakaon ko ganang kuan dako kayo niya, naibuk-buk na indel. Ah, hay! Mais to, mais. Mais di ay Dali, mais. dali, dali. Tabangin niyo siya. Tabangin. Ana. Ay, pulir ko. Ginaya lang kasi maunsa na si Lingkod diri. Sing siya kindog dapat pero. Hala, Dok, nahiwi ang tiil, Dok! Ay, hindi na daan. Uy, I-check lang ako. dok ka na, dok na kaminda? Dok na. Ano sa ka na? Sa'yo na, Dok. Ano sa ka na? Nakapasay mo ko siya no sa patungkuan pa. Asa ka nakapasan? Oh, di Sa ba? ano, US. X-ray sa namo. Uy, subscribe ni sila ha. Subscribe mo na sila kunya. Oh, doon na TV og kuan. Doon na TV og Subscribe. Ay na, adjudicate ko. na ano, Na? naglisod ko ginawa ganina pa dyan. Dili pala sa imong ano, Dok. Kailangan mo i-snub test. Naglisod ko ginawa. Saan na ni? Snub test, okay lang sa inyo ha. Isda? Snub. Snub test, di ka ha kung confirm ba jud or dili ka. Pao na nato to, Dok. Mas nabi. Gusto nang isda test, lahi lagi na. Lahi man ni, lahi mo tong sa swab test. Snub test ato ang. Mas barato ni Puro isilihan kasi mindahaw kayo. Diba ang swab test 20,000. Oo. Kana, pila na. Live ra. Ang right ko naman kayo. Bayari da. Ay, Diyos sa'yo kung Bayad pagbayad na. anak. Kuya, ano pagbayad? Kuya, ano pang... Be money down. Ay, ano na lang? Credit card na lang. Unsa na kanang Visa or Mastercard? Iswipe Kasi mo. number ana. Debit card ini hindi na credit card. Kasi number anak. Nga. Dili dire ra iswipe. Access denied. Hangat. Langad lang, relax lang ha, relax lang. Agay. Ay, lukat din siya. Ay, Sunod do. Hala, Guniti, ayun niyo! Ayun niyo! ayun po. Itaas mo ng lampon. Kulang pa daw. Wala, wait lang! Ayun, ayun. Naradok! Wala ka dahil ano eh. Agay. Ginuo ko. Ay, naabutan akong utok. Isulod pa dyan ang mga buk-buk, Dok, kaya nadiri ang mga fiber. Kulito ko na to para makuha na to ang confirm. Sorry na bilin. Okay lang. kuwasa pa. Di na jud. Kuwa. Puli! Ilapos daw. Ilapos. Mo do.
I-check sa dito. Mga 5 minutes na ha. O sige, tingnan ko ha. Pero i-check sa natin mong duhan. I-check sa iyong dugan. Okay na din ko ginawa unsa may kuno. Bilin ko ang mga Tingog daw. Panohot. Gahit lagi do. Dok ganina pag Ay, dara mo ang Akala di ay. Ano di ay? Ay, wala. Hindi ka ginawa. Ay, bakpos ra di. Ginawa na ka. Okay na dok. Oo, okay na. Ay, naglayo na lang no. Ha? Ay, mo naman sa ano? Pangin. So, 3-5. Bakit ang ulo ka ng murag gabak? Asa na yung 5? Asa na yung 3-5? Ha? Another 3-5 kung na solusyonan na. Dok, ang paglingkod na ba ako na ako na bayad ha? 1-5. Tapos ako siya yung mga assistant. Swipe na lang, swipe lang. I-swipe na lang ha. Swipe. Ang swipe na tulong ko kwento rin. Ayun na, okay na po. Balik, okay na ko dok. Wala na. Yung ulo sa Yung ulo ka, yung ulo yung ulo. Ay, ka. Ay, ba't to? Grabe, ay! Sa mo Ay, pang ganina. Ay, pero bagay sa iyo. Bagay sa iyo, diba? O, yan na lang. Wala na kaibayad, dok. Sige, sige. Wala na kaibayad, ha? Sa kami pamatiling. Wala, wala agad. Yung next daw, Dok. Magluya ka. Ano dok, tapos symptoms dok? Lagi mo yung baba dok. Ay, apil day ko din. Apil day ko, sorry. Swab test. Sana po, dok. Sana po. Ay, sobrang. Asa tong stick? Dok, ano ka pa man dok? I-measure pa man dok. Hindi na, Dok, wala. Grabe ko. Now, din na siya. Grabe ko rin yung clinic. Bakit ba na ninyo? Tapos bihit ko niya. I-roll to dok. Sabi na maputol. Ay! Ay! Hala! Suyaw na ko ako eh! Ilong man akong basa or dili. Basta, Dok. Duga. Hala! Bigat. Salamat, Pero, Dok. tama daw ng ano, suwag, iikat daw. Kasi problema rin mo sa pamilya ko eh. Ikot lang ha for one mo. Ay, ikot lang siya. Dok, murag dapat ay dapat i-check sa iya dok. Ako Yung sa mga i-check. nagalisod ka ginawa no? Sakay. Mali na wang, dili na siya wang, ano na siya wang ko para mas baka ginawa imong kauban wang ako. Gitulan mo ko ni dok. Waray ana. Ay ana ni. Yang buuto na ni mo wang. Ay, ano din Ako. siya. Kaya para malubong og samot ni dili. Ah. Gawas ang mga plema. Ah. Buuta wang, buuta. Kalita wang ugot. Ah, Sige pa kuso ka pa wang. Ah, perfect. Kana, kana mo. Kuya ko din ang clinic, no? Ikaw, dali. Ay, alam ko. siya po. Ang sakit ni Dok. Ikaw check Minda, dok. yung sakit ng buti. Ibigaon siya. Ay! Ay, dali rin na. Dapat wala ko ng pagkabigaon. Wala ka to. Tama na, okay na. Ang mawala Ito ko. dali rani tagaan lang nato ni Kwan. Sa may... Mga Eye of the Lizards pa. Ayaw ayaw talaga. Kung matagtigil. Na may shoes sa diri, tuwagan na to diri tulo. Ayaw, tama na siya. Tapoy na kayo to. Ah, Dili na ko. Hala dok, ang mata dok unang hubag. Dok, mati ang baba dok. Uy, normal man ang mata. Murug-mulugwa yung bitaw. Nakasintomas sa katong gidok. Nagalihan mo dok pa sa States. Ay kung ano. Dok, kailangan ayuhon siya mo dok. Kadali lang ba? Murag, dili man kita na sakit. Kanang murag siyang may sakit Dok, ko. kanawa dok oh. Ano mo na sakit? Kaya anak ko ninyo Dok, kasi mo kaayo-ayo sa ubang tao, pero yung mga assistant, di mo kaayo. Gani, uto Tanawa kami ko. sakit. Wala ko sakit. Normal ko na, oh. Normal naman akong beauty. Normal lang. Tanawa ko. Sa manay na. Oh, sige. Normal ani. Kaya di ko kahinga, Dok. Hala dok! Baliktad ang liver! Hala, ikaw mas ang atay. Ulo man na. Ulo na. Ulo na. Ulo man na manay. Dok, wala tanong sa iya dok. Tara na. Pangit din. Ikaw mo, di mo manguli. Wala yung ayaw ako. Wala ayaw na sakit. Padlo ka rin nga klinik Di ka manok. Pangit. Uy, ayaw mo pangit, Dok. Dok, di mo Pangit na ka, Dok. Tanawa ka. Tika-tika ka ito. Di ka kabayad sa imo. Kabayaran dok, kabayaran dok. Kabayaran dok. Dok, uy, ayaw kasi dok. Ayun, wala nga sa dok. Manguli na Magbabayad ka. Manguli na ta. Bisig yung doktor ni kamuray nalulog mga animal lang mo paayo mo. Manguli na ta. Duksing na. Napakay pa snap test. Snap. Snap ka rin kay paghuman snabay Para pa. dok, nag-iskandalo ng labay dok. O, paggawas mo, paggawas. Tanawa dok. Tanawa dok. Imuhin lang ko tutoy. Imuhin lang ko tutoy. Tawa na si Tara na si. Pagkumantik ang giayo buwan Ayaw na. Imong assistant taba. Wali o. Budlag kang bata. Hawa mo diri, di mo kabayad. Mga scammer. Imong assistant tuloy buhok. Kamano ko. Hiwi ang bata. Ate ko suwang. Magpa-doktor-doktor, wag ka-afford. Imong assistant isa murag alho. Ikaw, kahiwi kang tiil. Imong assistant ya isa ka nakaputi murag si Chinchan. Ay, paninood ha.